Naputol na mo ang kaon da ba? Kaya. Nadaot Problema niya na magtagalog. Naputol na naman kao noon. Lagot yung kuan. Ilog kuan ay pinukuluray ni si Mimig si Atan. Galong. Ngayon na Gini kasi magtubag Saan pasubok ko ako jud Nasurot akong Tagalog ay. Kuman na susilag daro. Tapak man sila. Wala ko na naman. Paglamay. Bawa na tiwasurong ulit daw kanang. Oh, pila na lang nakabuk. Magurot yun ni ron may. Uway. Waso ni kuwag abdo may no. Pait man. Da siguro pait man. Ha? Siguro ni kuwag updo ni. Pait ka. Pait man gamay. Dami bisa pait tambal diabetic. Pait. Lami king kaon basta uway. Sa kalderong kanon. Abag-abaga gamayng manok. O may halin ang imuhang sudan nga manok. Wala na, tama na. Panay pa na o kay Oh, halin pa. ang uway may kusog kayo. Gamay na lang kayo nabilin. Grabe. May wala yung manok, uway yung sudan. Uway rin mong sudan. Man. Piyong-piyong nga na Jumay ba? Gamay na lang yun. Ano yun kan? Kuha na pugod rin o. Wala na po, gamay na lang yun na. Wapo, ngayon mo kutsara, lingin man. Ano ni, kuhaan sa kutsara sa bukid. Ha? Mo ni kutsara. Bagbabag. Luya na may? Yuya naman. Bili, oh, pila na lang nakabuk mo, bili no? Gamay na lang god. Gamay lang kayo. Ang manok, panakwaan. Halin. Mahal yun. Niriya dire oh. Bukid. Daruhan, bagong daruhan na pangkabaw. Nagdaro. Aso-aso pang isugbahan no. Wala na isugba. Gibson. Purot na. Panit. Jumay tagsa na lang mamilok. Busog na yun. Busog na siya sa kwan. Busog sa uway. Uway. Grabe lami ang kaon Jumay. Lahan sa uway. Gamay-gamay nang yun kay kabuhilo man Jumay. Marag matiwas na giniron. Gamay na lang man. Pila na lang kabuok. Mga na nang bilin. Ha? Angay-angay di ay. Ano na? Naman ko. Hindi naman ko. Lumunod mga bukag may. Basi mo gawas na sa mong lubot ng uway. Mura nagbukag. Dahil naman. Kaya mo di ka mukha na may ba. Bitaw. Ako sa niya. Sabi nga kung dili na mukaon. Karoon gabi naman mukaon. Tumbas mo po sa tuwa. Kusog na mukaw uway. Bumbong ko na adi dito ba. Tinja. Uway pili ni Jumay. Hindi mo kaon o kwan. Dili kaon og Uway. Daw na, di mo kaon ng uway. karon. Kaon na uway. Umo katilaw. Ani god. Pamanakwa na masudan manok may. Uway may sudan sagad. Uway god. Dagan pag mabalon ano niya. Gamay lang noon. Di na mahurot. Manasarkin. Dahil naman god na. Diba? Barok na po Jumay. Ako gay person eh. Ikaw na nagsiwas anak kanina ko. Ako ay daog. Ulaw na ko. Sabi oh. Busog na yun may. Wa kahalang may no. Gamay ra sili, 5 ra kabok. Tuwas ang tangiron. Basta gila siya. Hot doon jud eh. Imo magibilinan.
Ito may nagkabubos, pati mo bakilira. Ayuwa to ito eh. Buti tubod, kuha dito, tubod, ay tabay. Hmm. Tabay na Tulo na lang yung kabok. Hotdong ko na lang yun eh. Ino na to, makadungog na to si kuan ron dito. Kaya ako man tong kuan. Mutanaw man to sa ako ang video. Ino na to nga. Ipaingon ang tagiya. Oy, paingon si Kuan Junior. Pilang kilo kuha. Istorya dili si Kuan Junior kundi Harvest naman kaugma. Harvest na tugma. ugma kunay mahuman Ugma. sa grupo nawaw ini niya morning kin unsa na naman update nato dia wala pa mo nahuman balot harvest ta ugma waan ay harvest waan ugma or sunod adlaw depende anik ron kung naay mahuman harvest unay mahuman harvest karon nagtiwas daw karon Tuwas laon. sa mga grupo niya una daw mahuman nato balhinan tong waan ugma pero kung kuan Pilang kilo kay aron ingnon to nila ni litong Alvin. ina lang si kuan ina lang ipaingon si Junior nga 30 ra ang presyo hatag sa amo siya na bahala diha sa kuan ay bisig kayo ba pwede katingan niya piso sidakuon pod gud niya gud ko tumatagiya Ay, ikaw na lang sa magpisyod to. Ikaw na lang. ay pahibala lang na harvest ugma Ang nagtanaw ka ben sa video karon ina palbaluan lang tagya nga harvest daw ugma kung mahuman to nila na humanonon karon sa Pikas area pag human na to balhin diri sa tua ya sawaan ugma o sunod adlaw kundi mahuman kung di sila kahuman karon sunod adlaw gyud basta kay mao na nang adlaw kuan day na dito ko oh tanaw mas sila kung video naman ito tanaw ko akong video ben na wala pabaluan lang tagya nga ugma kung dili ugma sunod adlaw si alkin na magpresyo dia inig abot basta kay parbis ang presyo niya na ini niyang gabi nag-abot ako sa balay kay manawag bugutro ang amo oh nya na daw gabi ang presyo oh kay manawag pag utong amo ano lang ben unya mga daw ta kung muka mga unta hurot man jumay ang kwan sinaw naman oh may online sila ko sinaw naman ang uy oh tanaw na oh may online online maron taud oh wa na clean up na hurot kanon na nabilin dagan Sudan, ang manok wa para kuhaan. manok wa pa nakuan dagan pa oh sama pa mo na uy may gibanatan Buhay hurot. jumay nawa jumay oh Busog. Yawan na. Busog na kayo. Kasi nabusugan jumay. Mura naghalo. may kuha na ning sudan may May pusa na may. Asa ta karon sugo dito ta sa ubos road. tuon sa to na tong ubos tong dito ka ng mga kanto magkalinis daw hindi ka nga dako-dako mga dagko ba